Hello everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mao ni ang sumpay sa atong drama. Dili ko gwapo, tutuki lang. Lamay kang muluto, Franco. Ah, salamat, Miss Waves. Gusto kong muinom og juice. Juice? Oo, sige, magtimpla ko. Gusto na ako nga ang isagol nimo, dragon fruit, pinya o pipino. Para ma-maintain ang akong pagpalus sa weight. Okay? I-blender ha? Oo, regular daw. Binagsama ni, huwag ni matingob. Ayaw pagreklamo, Franco. Tungod kay gibayran ti ka. Oh, Miss Waves. Bagulbulan man ka? Aon sa man? Gibadlong kang Andy? Nga dili pa silbihon ako? Oh, unsa? Basig nagselo si Andy nga nagsilbi ka nako. Miss Waves. Ano ba ito? Magsilos mo siya. Ako no? Nakamatikod ra ba ko nga murag close na kaayo mo? Oh, may dawa taon, eh. Nga no? Dili na babae si Andy? Bisag ingon ana siya. Pero sa tinud-anay, babae magyapon siya. Oo, lagi, babae, lagi, pero wa taon. Igala ramin doha. Aon sa man? Makatimpla ka na kog juice o dili? Oo, sure. Ay, kabla ka. Tanang sugo ni mo. Ako tumanon. Sulan ko kunin mo. Very good. Hari na ko. Diyan ka. Steady lang ka diya. Ikaw pa'y nakasilbi na ko og sama ani Franco. Uy! Franco, unsa man ni? Mura nagduwa mong takyan si Miss Babes. Bitaw rin dahi. Pero nga ano ba? Ay kagihatsoy ka man. Oo, gitagsa-tagsa bitaw niya. Wa man niya tingbag sugo. Mura magisukod ng imong kamatinud ano niya. Dili nang hinday. Iya lang yung gituhuan nga di ko mabaliban niya. Kutungod kay gibayran ko niya. Mao ba? O di ba ko reklamo. Kay mo ingon mo rin siya. Gibayran ti ka. Mao ba? Murag sa puto naman. Oh, medyo. Na resulta na gyud na siyang kapakyasan siyang gugmado. Oh, tingali nang hinday. Mao nga sabta na lamang. Tumana na lamang ang iyang gusto. Oo, nang hinday. Sakto ang pagkatimpla. Salamat ha. Nakailang sugo. Okay na. Pero wala ko mahurot ang scrambled egg. Mukaan ka? Ha? Kan, kining busog pa ko. Kaon. Unya na ko, Miss Babes. Kaon lagi. Kinahanglan mo kaon ka. Kaya ba sino niya gibutangan na ni mo kilo? Ako rin mamatay. Uy. I go to church na yung pizza. So you go to church ba? Simbako ba? Simbako taon. Mo na sa buta na. Simbako. I go to church. Di na may tabong butangan ako gigilo eh. Bida sa istoryahan. Manigoro lang ko, Franco. Mong sige na kaon na. Aron kung may hilo na, duhatang mamatay. What ang gigilo eh. Bida. Babe, kito di kami. Kaon ko. Niya. Good. Very good. Nia, tanawa o. Gibutangan ako og laing straw ang juice. Niya. Nga naman. Para musuyop sa ka sa juice. Kulo no. Ngayon mo lang na, Miss Babes. Inom. Kaya ba sino gibutangan sa dini mo kilo? Dutago nila. Nagtagsa mag-straw. Inom-inom og juice. Tagsag straw. Makasina. Na-develop na bagay ka na sila. Tingalik sa hilom. Nagkasinabtanay na ni sila. Mura naman og nakiksaw si Miss Babes kang Franco. Kung mauna, surtihas karahong dako sa pinangga kay sa iyang agawang babae. Saw permig pangaon. Lakip sa juice. Duha ka straw. Puli-puli og gunit cup. Ande? Nang inday, Nagpahipi ka man dire, ah?
Sila si Franco ug Miss Babes ang imong gitanaw? O nang Inday. Ah, okay. Ang Inday, Hmm. sa'yo pagtanaw ni mo. Nagkasinabot ka na sila si Franco ug si Miss Babes? Ha? Ah, kana si Franco, no? Amang nas paghigugma. Dili na kaantigong mo isplikar. Unsa? Karon, gihimo lang taong instrumento. Gihimong uto-uto ni Miss Babes. Paangkonon pas gisabak. Nako, ano ba yan? Nagpasaway lang siya sa mga netizen. Tuo di ay oy. Nagpa-check up na ba ka sa doktor, day? Kalabot sa imong pagsuka-suka? Ha? Anyaan sa may resulta? Mabdus ka, ande? Oops! Nabitin mo no? Don't worry, kay mapadayon ninyong mapaminaw ang sumpay sa atong drama kung ayaw mo kalimot og subscribe sa atong YouTube channel and you can follow us on our TikTok account. Just search Radio Drama Bisaya or click the link on the description below. Mabdus ka ba? Wala. Nihila ka manggod. Nang Inday. Nihila ka man, oy. Ngano ka? Mabdus ko nang Inday. Pungots ilaga. Mo na ang matuwa nang Inday. Mabdus ko. Nya, kisa man ito'y amahan. Kisa'y amahan ba? Si Franco nang Inday. Pungot yun lagi sila ka. Si Franco? O nang Inday. Siya. Nako. So, doha nang iyang gipamabdusan. Ikaw og si Miss Babes. Dili man tinuod nga mabdus si Miss Babes. Iya lang giistorya para makabawas na siyang JC. Hala no. Si Franco, ang amahan si mong gisabak. Ago yun ko masayop ande. Nga bisag laki noon ka pero tinud-anay, babae yun ka og may matres. Nang Inday. Nan karon, kanos ama mo magpakasal si Franco? Kasal? Oo, kasal. Kinahanglan nga magpakasal ka mo, oy. Aron may kasiguruhan ng imong kahimtang. Nang Inday. Motampo gahit ko sa inyong kasal. Ha? Usa mo sa itampo ni mo. Motampo kog usa ka inasal nga kandeng. Inasal nga kanding? Lami lagi inang inasal nga kandeng? Way kasal nga may tabo ng Inday. Ha? Kaya nga naman? May nang way kasal. Aron ko di mo kasi nabot, buwag na yun. Ande? Nahibaw ka, Franco? Magpangita ko aning imong serbisyo diri nako. Oh, Miss Babes. Yes, tinuod na. Magpangita ko aning imong serbisyo. Og gisakripisyo ko akong kaugalingon sa mga bashers sa akong mga post sa Facebook. Kung nganong of all people, ikaw pa ang nalambigit nako. Bitaw, Miss Babes. Nagtuora pagkit sila nga nagsabak ko. Og ikaw ang tig-iya. Oh, Miss Babes. Sorteha ka ni mo, no? Nga mo'y mahimong amahan sa akong anak. Oh, Miss Babes. Si Franco. Hello, Franco. Chris, Nanawag ka. O si Toyo. tana lang ko. Unsay saan mo andi? Ha? Tugani ko sinuon. Unsay saan mo kang andi? Ha? Franco. Unsa, Chris, ay kung bakaki. May dako kang saan andi, di ba? Oh, Franco. Nakasa ko. Usa ka na kong sa nga dili ko niyo pasaylo. Nanghilabot ko sa iyang pagkababae. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye-bye.